kaning tibok, wa ka. Oh, kalabasa, utan. Dali. Oh, ato nang ilulo din gahi nga tubol. Atong ukayon. Hinahinay. Sunod, sayote. Isog po kamay. Ay na, taro nga pagdunol. Atong ilulo din sayote. Ukayon. Upak na yung sibuyas tibok. Pakaon din ako ng ranje. Ayaw na, ayaw gilapte. Oh, ato sa palaton, paitomon o unsa ba na, taklob. Sakit kay ito, kasi gabunuan to. Ako yung pakanon ng sibuyas, yate. Kasi gabunuan to sing duwaga, tago. Teng, kasi gabunuan to. Kaya di pa kabuang ka na imong gibuno. Ngunit taklob na to. Sakit yun akong ulo ninyo, te Ilmer. Bante ra mo na ako yan. Mahubag yan ako unawong. Bante, makagpalat yung kagtambal lang ko ron, mer. Oo, manaw. Yun sa manin ninyo nga content. Di nyo manigimor na gibonog manin niya. Taro nga po ninyo. Ay, di ko musuko. Asa tong kalaka. Gaya, lumping ko na. Ikaw, bantay yun ka na. Napungot na ko. Lagi. Ikaw sunod ako paluto. Unting, sunod ako na po'y mabuno. Bantay ka. Kamu buha, Ilmer. Ingog na akong bukog anak ko ang palayo, mer. Kinakasala man. Bakit kinakong nawong. Ato nga, prehon. Pukayon. Nagisungot ko bang. Magbuot ka bang. Pates. Oh. Sige, yung gislik diya. Ako ka mo eh. Ilono na Ilono na nato din pates. Ilonod, magbutang daig pates. Oh, bunite. Oh, mamang nanalagan mahandog kung ibono. O kayon. Suka, binigar di ay. Oh. Lagi, mabalos ko ninyo niya. Butag gamay suka. Oh. O kayon apod. Pag-ukayan ako ni dalaning kapungot. Tubig, house sprite di ay. May sabong. So isa, imna unya dok. Imna dok. Ako'y lunod. Oh, ilim na, giimnan yun din yung usa. Kisa iya inuman eh. Kisa ikaw naman ang usa. Ikaw ani mo? Ikaw kayo nung alam mo. Isa ba inyong giinom? Kasi naskuha na ni. Lunda na to upuan, Sprite. Siguro mo na-sprite ng pinakuli. Magbuot kag mo ako tripping. Imniw niya bong, takbo be. Sige yun, imniw yun dok. Wala gisunod. Sa gabi noang mo na ako, bong? Okay, tanawa. Gusto ko na yung Takloban! Na. Yante, makuni pagkuaway, naguba na ni pagmaayo. Tayo pidok, sakit kay sa mata. Aso kaayo. Balik ka na po magpapaya. Ayaw pag anak na ako putong ng aso. Hula to na itong maloto. Pay-pay. Suman. O yate. Kung saan man iting. Ipay-pay ikaw niyang kataron ka na ako ron. Masulti po nung mutogpo mo kayo. Wata ka balo mga bukol tanyong kalaki. Abrihan na to. Na, hapit na, nalata na ne. Karon atong ikapon og nalata na ba? Gahi pa. Takluban. Oh. Na, ya, ilisip ko sa tangkuan na maglisod ko lingkod. ayun na. Okay, katungkuan. Yung magluto ko, gaana ko, hane. Kaya aron makita ko ng kamera, bong. Bangko. Bangko, laging gamay, bong. Binugo, bong. Ikaw, bong. Ayaw ni, Je. Kanao. Sabi, maligid ko ni si Randy. Kasumot yung kamo, ha? Layo, pidok, init, pidok. Atong abrihan. Ate. Animal. Anda mong trapo. O, niya ibuno. Sige, nagtugpo. Kuniti, bong. Talong! Talong! Dugaya! Na, iloro ding talong. Okay, pagkaaso. O kayon. Bagyo Benz! Animal pagka-init. Ikaw, Ronteng. Kanina lang yung kateng. Gamayng tubig. Tigihurot man ang Sprite aning kanahan. Oh, kaya po na pagkagamay po kay Ani David. Ayaw si pamahay do. Galuan ako pag maayo do. Oh, ulang gamay. Nasilita mo? Aso ka ayo. Kapit lagi maluto.
Unsa man ni moy? Tubig. Tawid. Wala kay kape din ha, tasa. Mga pita. Yati ka. Oh, uniti bong. Kay gad sila makagiyaw hana bong. Oh, sumane, galaw oy. Bay pagkadagang tubig. Magic sarap. Ikaw ba ay sigpay-pay po dok? Dokin ako padulong ng aso dok. Karon, ato na ilodod ning itis langgam. Oh, magbutang ta. Biro. Ayaw kay mga lanag ta. Gamay ng asin kay mura og dagan kay tubig ne. Ana ba? Usa namawi na kawa na magitugpo. Namawi na ka, men. Kurang pa men. Di na tapal. Bali siya kay naunsa ko ni siya magato. Ana ka ne. Gatulo na ni ako safe on.